Mga igsoon, mga anak sa Diyos. Human sa Battle of Mactan ni atong April 1521, diin namatay si Ferdinand Magellan, naglibog og nahadlok ang nahibilin nga crew sa ilang expedition samtang dali-dali nga nibiya sa Sugbo. Tulo ka barko ang ilang gigamit apan tungod sa kakulang na sa tao o kahadlok sa posible nga uban pa nga mga pag-atake, napugos sila sa paghimo og lisod nga desisyon. Ang barko nga Concepcion ilang gisunog aron dili na kini magamit og aron makapadayon sila gamit ang duha na lamang ka barko. Sayod sila atong gutloa nga walay kasiguraduhan ang ilang kahintang. Ang ilang panaw nahimong mas peligroso tungod sa kakulang sa mga resources ug sa wala pud nila mahibaw-an nga mga peligro pa diha sa dagat. Ang pagsunog sa barko nga Concepcion nagpasabot usab nga wala na sila'y balikanan. Kinahanglan na gyud nilang mopadayon bisan unsa pa ang mahitabo. Ang ilang kahadlok na sagol sa ilang determinasyon nga makabalik in town balik sa ilang nasod. Sa ilang paglayag na sinati nila ang kalisod, kagutom ug kahadlok sa dagat. Apan bisan pa niini nagpadayon sila sa ilang gihimo nga panaw. Ug kini nga istorya nagpakita kung unsa kalisod ang pagbiyahe kung puno sa kahadlok ug walay kasiguraduhan diha sa kasing-kasing. Kining kahadlok ug kawalay kasiguraduhan sa dagat mao usab ang atong madungog sa ebanghelyo karong adlaw. Diin ang mga tinun-an ni Hesus na sinati ang kusog nga hangin o dagko kaadyo nga balod samtang sila naglayag. Sa ilang kahadlok, mitunga si Hesus aron ipadayag nga siya uban kanila bisan sa tunga-tunga pa sa unos. Ug mao ni ang mensahe nga atong pamalandungan karon. Unang punto, si Hesus anaa uban kanato bisan sa atong kahadlok ug unos sa kinabuhi. Mingon ang ebanghelyo, they saw Jesus approaching the boat, walking on the water, and they were frightened. John 6:19. Sa binisaya pa, nakita nila si Jesus nga naglakaw ibabaw sa tubig ug sila nahadlok. Ang kahadlok natural kung atubangon nato ang mga butang nga dili nato masabtan o wa nato nasabtan. Apan wala magpabilin si Jesus nga naghilom. Gibadlong sila ni Jesus nga siya kadto ug nga giingnan sila nga dili mahadlok. Dili mahadlok. Kini nga pulong naghatag og kahupayan ug kusog sa mga tinun-an. Ang presensya ni Jesus mao ang tubag sa ilang kahadlok. Sa atong kinabuhi, daghan usab ta og mga unos, problema sa pamilya, kahintang sa kinabuhi, mga personal nga mga kalisod. Usahay murag kitara ang naginusara sa bangka. Apan ang kamatuoran mo ang si Jesus nauban kanato bisan dili nato siya makita dayon. Atong hinumduman ang giingon sa atong angkol nga si Saint Padre Pio. Ingon si Padre Pio, pray, hope, and don't worry. Worry is useless. God is merciful and will hear your prayer. Sa binisaya pa, pag-ampo, laom, ug ayaw kabalaka, walay pulos ang kabalaka, maluluyon ang Dios ug maminaw sidya sa imong pag-ampo. Mao ni ang klase sa pagtuo nga angay nato nga hinumduman kanunay ug puy-an. Si Jesus ana uban kanato bisan sa atong kahadlok ug unos sa kinabuhi. Ikaduhang punto, ang pagdawat kang Jesus nagdala og kalinaw. Sa dihang gidawat sa mga tinun-an si Jesus didto sa bangka, mingon ang ebanghelyo, then they were willing to take him into the boat, and immediately the boat reached the shore where they were heading. John 6:21. Sa binisaya pa, sa dihang gidawat nila siya sa bangka, diha-diha dayon nakaabot sila sa ilang padulngan. Ang presensya ni Jesus nagdala di ay og direksyon og kaluwasan.
Ang pagdawat kang Hesus dili lang simbolo, kundi tinuod nga pagpasulod kaniya sa atong kinabuhi. Kung ato siyang dawaton, ang atong panaw mahimong malinawon bisan pa sa daghang mga unos. Ang kahadlok mapulihan sa pagsalig o sa paglaom. Ang pagdawat kang Hesus mao ang yawi sa kalinaw sa kasing-kasing. Busa, ang ebanghelyo nag-auhag nato sa pagdawat kang Kristo sa atong kinabuhi. Ang kahadlok dili mawala dadyon, apan ang presensya sa Dios maghatag og kusog aron malampasan nato ang tanang pagsulay nga atong masinati. Ang pagdawat kang Hesus nagdala og kalinaw. Story time. Nakasulay na ba mo og sakay og bangka nga kalit lang tunga-tunga sa dagat? Makasinati mo og kalit nga bunok sa ulan o kalit lang mangdako ang balod? Hastang hadluka jud ay. Last year 2025 sa akong pag-adto balik sa Olutanga Island para sa usa ka Thanksgiving Mass, apil sa schedule ang maligo sa dagat. Kay ganahan lagi kaayo ta maligo og dagat, mao nga niuban sad ko. Daghan sad kaayo mi. 7 siguro mi ka mga bangka. O karon sa ikapito ko nga bangka ni uban nga mga siguro mga napulo mi kabuok. Pagsugod okay pa kaayo. Ang dagat kalma pa og malinawon. Karon human sa 30 minutos nga among biyahe padong sa isla nga kung diin didto mi maligo ni kalit og ulan og ni kusog pod ang balod hastang kuyawa jud. Ang bangka murag gihapak-hapak sa balod og ang hangin kusog kadyo. Makapanawag jud ay ta og mga santos no kung magkalisod o mawala usahay ang atong kumpiyansa. Ang kahadlok mosulod sa kasing-kasing o murag wala kay laing mahimo kundili mosalig sa Dios. Maski gani maayo gani kay safe na rami nga nakaabot sa isla apan dili jud malikayan nga mahinumduman ang kahadlok nga among nasinati. Ug didto nako nasabtan nga sa tinuod lang ang kinabuhi sama jud sa dagat nga usahay kalma ug usahay puno sa unos, apan ang importante mao ang atong pagsalig sa Dios. Mga igsoon, mga anak sa Dios, ang Ginoo nagawag nato nga ayaw kahadlok, dili mahadlok bisan pa sa mga unos sa atong kinabuhi kay sidya anaa uban nato o magiya nato padung sa kaluwasan. Dili pasagda nato nga ang kahadlok mao'y modumala sa atong hunahuna ug pagbati. Hinumdumi nga ang presensya ni Hesus mao ang atong kusog ug kalinaw. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.